Anian na usab kita nining ato ang pagsangyaw sa kamatuoran, ang kamatuoran nga maoy mohatag kanato igsuon o kagawasan. Sa ato ang kinabuhi diri sa kalibutan nga daghan kay mabutang wa tay kasiguruhan. Ang matag unya, ang matag ugma maoy pipila lamang sa mga butang nga dili sakop sa atong tawhanong kahibalo, busa kinahanglan igsuon nga makasiguro ta nga ang atong mga ginabuhat, ang ato ang gigugol nga panahon alang sa matag butang dili gid masayang. So ginaingon pa makagisuonan nga laging lamang ang sigurista, no, nga sa matag butang iyang gibuhat ginasigurado gid niya nga dili makawang ang iyang mga paghago. So igsuon sa hisgutanan nga kaluwasan kita gimatuto sa pagtudlo nga didto ra unya kuno sa langit mahibaw-an, no, sa hukmanan sa Dios, kung ang atong destinasyon, kung ang atong eternidad ba dito ba sa impyerno o kon sa langit, no, kauban sa atong labing gamhanan nga Dios. Igsuon mo kini ang mga pagtudlo nga namathan nato sukad pa kaniadto nga bisan ako igsuon mo na kung nahibaw-an. Apat na Biblia igsuon ang kamatuoran sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia nagahisgot gyud, no, nga kung dawaton nato si Kristo, ihatag kanato ang katungod, ihatag kanato sa Dios ang katungod sa pagkahimong iyang anak. Mabasa kana sa Juan 1:12. So kung mo desisyon di kita nga dawaton si Kristo sa atong kinabuhi, ngun nga atong Dios Ginoo ug manluluwas, kung ato nang himuon igsuon maangkon day nato ang katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Ug ang tanang anak sa Dios nga midawat ug mituo kang Kristo hatagan usab sa Dios og timaan nga sila iyahan ang gipinag-iya, pinaagis paghatag kanila sa balaang espiritu ingon nga silyo, pamatuod, tanda nga kana nga tawhana o kita nga midawat kang Kristo ingon nga atong personal nga manluluwas, iyahan na gyud mga kaigsuonan. So gawas niya na ang ato ang pagkahimong anak ug iyang pagkahimong amahan diri kanato di na gyud na mausab igsuon kay matud pa niya, no, sa Juan 10:28 ang iyahang mga karnero nakaila kaniya ug siya